tumawag ka dito sa... Excuse lang, Sheena. Ano? Hello, ma. Igura kung nagpahibaw ni mo, nagasulti naman ni Papa ni mo. Naa si Papa, ma? Palihog ko, be? Kuan na, ning duty na. Walay problema, Elmer. Dako siyang uyon. O karong hapon, pwede na gaytang mamay. Ugma na lang to, ma. Pero, sige, okay sa karong hapon. O, lagi. Kita-kita raman. Di na kinahanglang daghanon. Pila ramang good. Mag-prepare pa ba yata sa pagkaon, ma? Kinsa man di atong spokesperson, ma? Si Papa ni mo. Sa waday kay pagsalig sa imong amahan. Aw, okay ra pod. Oo, manggod na ako na natay kaubang silbing takong tao gani. Di na kinahanglan. Kita na lang good. Amigo man bitaw si Papa ni mo nga amahan ni Shane Pearl. Well, sa bagay. Pero, ugma na lang gyud, ma. Pa makapangandam tag tarong. Okay, ako na lang textan si Papa ni mo. Or mahibaw. Aw, kung karong hapon, okay ra pod, ma. Sige, ma. Sige, bye. Shane, si mama to. Nagtrabaho siya na okay daw si Papa. Karon daw ang pamay, karong hapon. Niya, okay ra nimo. Okay ra man. Init ba yung o ganina? Okay ra lagi. Sure ka? May na waswasan ko karon. Mayo. Ano sa man? Mag-stroll sa tanan. Sige. Mayo para Busog ba ka? Busog ba ka ganina? Sige, sige, sige. Karoon naman din ako pati, Naibawaan ko nga. Huwa si Jinjin. Uy, kabutangan sa kong kabalaka. Inahan gada ako ni Jinjin. Bala. Ito ay mong malditang anak ay si Shane Pearl. Milakaw lagway po pananghit. Nagpalurang ito si Mac kay Obos Vince. Siya ay nakasa, siya pa ay may ubos. Wa sa tingali daot ang intention si Shane Pearl, Vince, sa pagbuhat sa ingon. O siwa, layo sila giabtan. Matod pa ni Jinjin, daghan ko nung kakahuyan. Sa ato ding luyo, daghan magkakahuyan diha. Sa Tokyos, wala sa glasang na diha katuod kay daghang kahoy. Bitaw sa tuod, no? Pero, nganong sa gate man mo agi si Jinjin? Nganong dili man sa gianan sa luyo? Kana ang dili ko ika-explicar ni mo, Vincent. Basta, Perla, hugot yun ang akong pagtuo. Nga doon na gyud daotang tuyo kana si Shane Pearl nga to siya magwang. Pasagdi lang, Vince. Pagigsultihan ako si Shane Pearl karon din gabot niya. Kaha? Nasayod rin ako. Hayan imong simpatiya. Tuwa kang Shane Pearl, wa kang Jinjin. Nay dongdong! Saman? Doa ta! Tago-tago! Nay dongdong! Oh, tago-tago ta. Sige. Ayaw lang! Tago layo! Kapalihan ng simple! Tatago may ato latang ato layo! Lalakaw si simple layo! Ayaw! Tago layo! Dungdung doa ta! Tago-tago! Di na may tabo, Inday Jinjin. Di na may tabo, di takabiyaan. Kay pinangga gud ta ka. Panangga man! Jin! Nay dongdong! Ako? Papanangga sa kunimo. Matakdan ta nimo na Pinangga nimo si Manoy Dondon. Panangga! Panangga! Daghan! Kayo panangga! Daghan o sa kamilyon. Oo. Tinuod ta imong gisulti day. Panangga nimo Dondon. Panangga kasunod mo gihon nimo day. Matakdan na ta nimo day. Pinangga bitaw ko nimo day. Oo! Panangga ka! Jinjin! Panangga Jinjin! Papa Vincent! Panangga Jinjin! Lula Shana! Isa pa. Panangga ko Jinjin! May gugawa po! Di lang panangga Jinjin!
Simple o Mama Pearl. Hmm? Ay, panangga na lang member man family. Ay, may pakainday Jinjin, kahibaw pa ka. Ay, sige na magduwa-duwa na ta, Duwa-duwa na ta. Pero, magkuha sa ta, bato, pi. Gigi! Gugunting ako no Dungdong. Gunting imo? Hindi mo papil. O ba? Sige. Sige. Bato, pi. Gunting dan Jinjin. Awan na Oo. Ya, di mana kadot aning bato be. Di mana kadot. Ay, ba't na ito? Jinjin mo papil na Dungdong. Hindi kay bato man eh. Pildi ka, ikaw diha kuan. Ikay hago. Gigi na lang ayaw. Nakalayo ni Dungdong. Dili lagi, ano na ko doon. Gigi, ihap Jinjin Oh, ihap. 1 to 20. O, to 20 niya. Ako tago. Day, matakdam ko ni mo, day. Ay, sige, day. O, sige. Ihap, sige. Ayaw, Di lagi. nakalayo. Ano hirap ko doon? Gigi, 1, 2, 3, 4, 'Kadalay ko